Guys, kung may instances sa atong kinabuhi nga natay gikalagutan nga tao, dili nato sila i-marites. Di nato sila istoryahag mga bati. Kay possible na mas worse pa ang inyong conflict. Na usa ka babae gi-rape sa usa ka lalaki. So siyempre, gikasuhan nila ang maong laki. So dito sa korte, niya na ang attorney. O sige ma'am, i-describe daw ang ang nag-rape sa imuha. Mo to ana day babay abti kay tubag. Sa attorney ang nag-rape kit sa kuan jud bati kay gnaong, ulis nga kay ilong, bugason, tingka kay dunggan. To interrupt na ito katong to rapist. Sa sige jud ma'am, padayon jud. Kay basig himuon ako ning murder na akong kaso ron.